Lain na usab nga romance drama series ang inyong makita dinhi sa Kapuso Network nga siguradong matagabii gayud ninyong nuntan sa pagtan-aw. Istorya kini sa usa ka online romance novelist ug cafe owner nga si Heartful kinsa nagsilbing si Cupido sa mga tawo nga iyang makahimamat sud sa iyang cafe. Apan puwerti di ang bantay sa iyang kaugalingon aron di siya maunay sa iyang pana. Apan sa dihang palugi na ang iyang negosyo, usa ka ambungan ug goal-driven investor nga si Ace Nobleza mo'y iyang maila-ila. Dili maayo ang sinugdanan sa pag-cross sa ilang mga daan, gumikan sa ilang managlahi nga mga personalidad, apan mo'y giingon nga love brews in mysterious ways. Og mangita gayud kining paagi aron magkasinabot ang duha. Maong ayo si Piata Pagtanaw ang nagbukal nga romansa dalit kaninyo sa Heartful Cafe sugod karong alas 8:50 sa gabi.